Auto tun coba le beron turango na kambi bina buli. Berarti kayak bagaimana sini pakai ring tiki kuna buli. Merah ramai dah kengo. Bocah guys sangat tele nyolo tu bawa bina merah ramai bawa bina kengo. Merah ramai dah kengo karena ramai tele ngai rango. Merah nyon na bakla kuna tak foto kapti kan. Ikon don na leu ni bono pon tomu buli leu na kabon tomu bulo na kabatu. Na turangan ni ngon dari tal no mai bono balamu. Adi na malo bula. Yang ramai na turangan kon don na kauna. Kemro kila na wangale bundo biu sutuili subong na Sophie. Sophie. The spirit of free enterprise. Kona tombo loma. Right. Loma na tombo loma. Kona turangan ni bono balamu kon na matakale. Reina kona tombo loma. Sa kele tu na wangale na Sophie. Sa anjina. Ringan no ko sa pasang goro sarang ko nawang. Lako ngayon rusot sar pun total tabalan ng batini way. Anggur tabal. Sangkain to nawang galim. Tukun saro tabalan. Kila nawang gori. Gor nawang ni ngoli may chapan. Erto bulia man consult shipping. May wanggan ni biu say bi chingur nawang gori. Okay wanggan tu ngoli may chapan. Daw so na mo daw dengo ngoli. Kwento wanggan ni usay ano yan. Iyo, ni beto kita kinto na yung chapan. Kinento na mo no? Kinento tal na mo no. Duwa nga tayo kinawang ko. Doon kayo bangko, do leves nan tali pa ko. Do leves man do buni kaule bonan yan. Sangkay tuya ko. Mana ano go. Meto kita kinento tal na mo no. Duwa nga tayo salto na mga. Kaya no ko wabu may lama. Saso buto man do tabalan ko. Tabalan ko sambaw buto kisubo pinakasatu. So musara no tabalan. Tara di ko sana tabalay. Malo tabale. Sianga ko kaya ko me namada ko me ula ko manda isuba. Ada boleh pala sianga mo ngaji nga. Iyo o tabalan ko cuma na ko semper mo din buto kisuba. O kere yo. Tang no takili suba manda biya. O bina kata me ukila isuba. No kare tabale ini ko salah ko kisuba. Abo sa mga papalay. Oy, iyo. Ni ko sabi kana. Ni ko turun tara balikana ko mo sa nga baka papalay. Ali mo balikana. English. Chili bean. Chili chicken. Warna bean cut. Atau kuno zaro tabale ni sa turungan tara balikana. Atau kini balikana may super kay China, era kay India. Right. Ni ko sa turungan lo ni ko tambe. O ko sana la ko sa may biko. Ko sana pambolo mo biko. Bolo bina kase. How can I help you? Nangono nga sa tukuni kino ko biko na how can I help you? Iko kasar bango. Can I have a toast and a cup of coffee? Right. A toast and a cup of coffee. Toast and a cup of coffee. Sana le ko sa may biko. O tsara ko sana kan. Right. So masara ko ba bina ka kolak. Mani bibi menawangga sambil mi penompala sa mo to mo tabale na ko cuma na koro. Sangge biksu. Iyo. Ano ba kasama sa tunga kina? Kaya nga buat tabale na ko. Duri balikana. Ndambe. Sana pa kambulo mabi ko kay China, ko kambulo lesu. Sana kay mabi ko kay China. How can I help you? Ko kaisar bua. A toast? Can I have a toast and a cup of coffee? Abo doang ketemu kan ndambe na wa tosida ke kofira. Tosida ke kofira. Sa ba ba kasama? Siya nga taling ngayon doon na kaya baka samtang natural na tosida ke kofira. One toast and one cup of coffee. Right. Ngol nga mo ko sakil na mabuli bisu sa pangkar balikan sa rin balikan ke China sa pamure sa ako dur sa rin ndam nga rin ke China sa rin sa mo ke China bola sinbar sa ko bola benaka Anong de samalo. how can I help you kasar sa pamure nga ko ka mo wata bulan saya sar ko bitabulan can I have one toast and one cup of coffee? Okay, thank you. Ang baka nanta ko sa nga kay China may baruli baka ruta ka manakakana. Gay tarun ko elis dali. Excuse me, sir. Anything else? Anything else? Abang ngo ka. Amma ko ata kaya sa nga may biyo ko tabal ni ko. Aka nga may biyo ko tabal one toast and one cup of coffee. Okay, nanu mo ko. Dito ko mo kay China. Anything else? Ang total baka nito inchi. Excuse me, sir. Anything else? Abo sa ni malaw. Amma ko ata kaya sa nga may biyo ko tabal ni ko. Aka nga may biyo ko tabal one toast and one cup of coffee. Kalau kesortan lagi jadi.